The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Exodus 15:26 says, If you diligently heed the voice of the Lord your God, and do what is right in his sight, give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of the diseases on you, which I have brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Proverbs 4:20-22, My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Romans 12:9-10. Let love be without hypocrisy. Abhor what is evil. Cling to what is good. Be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honor giving preference to one another. Proverbs 25:11-15. A word fitly spoken is like apples of gold in settings of silver. By long forbearance a ruler is persuaded, and a gentle tongue breaks a bone. 1 Corinthians 13:1-3. Though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or a clanging cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. Psalm 147:5. Great is our Lord, and mighty in power. His understanding is infinite. Before we start our Bible study today, let us examine ourselves if we have some sins. If we do not confess all these sins, then it becomes a barrier to our study. Musagi kinahanglan ng atong sugid nini, pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, which says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kadi mo higala nga wala pa'y kaluwasan, gamita kanang imong free will nga hinatag sa Dios, o himua ang labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam tas itong kaugalingon. Let us pray. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na sa tanan sa imong pagdala na usab kanamon ini napita karon. Aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong,
Salamat o Diyos nga mo pa kaming gipabuhi ang niya gayuna ti mailan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa. Salamat o Diyos niining tanan nga umikan lamang kini sa imong gugma, kaluoy, kortesya o grasya. Dili kami takos niining magadawat niini. Bani kami o Diyos niining among pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos niining adlaw, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry o pinagi sa tudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo inaot nga kinamahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga followers nining atong ministry o sa atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Pasalamat kita sa Diyos sa paglugway niya sa atong kinabuhi o makapadayon kita karon sa atong spiritual momentum. By the way, niya pag kita magadupot ini atong tunanan nga taon-taon na nga giuluhan og the real meaning of life. Ang matuod gyud nga kahulugan sa kinabuhi. Ato ni padayon. Okay, nasayo na kita nga ang matuod usab nga Yahweh alang sa lampusan sa atong kinabuhi nagasugod gyud diha sa atong pagaluwas. It starts at the point of salvation. In fact, mao kanay nagauna nga real key of success in life nga ato naman kining gihisgutan sa miaging mga adlaw nga nasayo na kita nga ang nag-una gyud ini mao ang get saved by faith in Christ alone. Acts 16:31. Kay kini mao ang una gyud, nag-una gyud nga real key of success in life. Once you kanang believe in Christ as your Lord and Savior, your eternal security is settled once and for all. You are saved forever. Kung di na ka na matangtang. Kaya ang Diyos is not like an Indian giver. What He gives, mao na ka na. That's irrevocable. Kung mao na nga, ang matuod yun nimong pagdawat. Tinuuray yun nimong pagdawat, kinasing-kasing nimong pagdawat kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas ug walain. In fact, siya raman gyud ang manluluwas, the true Savior of the world. Diya sa Acts 4:12 sa tuig gisulti diya nagaingon kana, neither is there salvation on any other given unto men under heaven given unto men whereby we must be saved. Mao na nga si Ginoong Hesukristo lamang ang atong agianan paingon sa kaluwasan. John 14:6 so sa gisulti ni, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. So mao kana ang naguna, the real key of success in life. Now, karon every believer naman ka at the moment of salvation, nahimo ka nang magtutuo, suluban ka na sa pagkamatarong sa Diyos, nahimo ka ng anak sa Diyos, nahimo ka ng sakop sa reanong panimalay sa Diyos, o ang imungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, di na mapa, o unsa pa. You are born again. So, karon magtutuo ka na. Now, every believer ana siya kanang objective or goal to achieve. Kay kini
na naman ka magatungtong naman ka sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Kaya ang plano sa Dios na bahin manigtulo, una, kaluwasan, at the point of salvation. Ikaduha, believer in time, magtutuo dinhi sa kapanahunan. So niya kita karon, o ana kitay goal or objective to achieve, to attain. Kaya niya mata sa phase 2 of God's protocol plan, which is unsa man ang goal, spiritual maturity. That is the stage of a believer's capacity for life, for love, for happiness, and for blessings. So anana siya ay katako sa pagkinabuhi, be it in adversity or prosperity. Kana mao ang stage where life becomes fabulous, fantastic, exciting. Ngano? Because he is always guided by God's principle in Psalm chapter 1 verses 1 to 3. Unsa man ang bersikulo 1 nagaingon diha, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Versikulo 2, but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Verse 3, he is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does, what? Prospers. Na mao kanay naga ingon diha sa Salmo 1. Now, ang laing hinungdan ngano nga kining maong ang that stage in life becomes fabulous, fantastic, and exciting. Mao nga tungod kay kining maong ang kanang maong magtutuo, gitawag ka na siya nga he is as good as God is good. Ngano? Because it is in that stage where giingon nato nga believer is free. Gawas no na siya, wala na siya he is free from sin and evil. He is walking by faith. Nagalakaw na siya diha sa pagtuo, nagalakaw na diha sa kamatuoran, nagalakaw na siya in the light sa kahayag nga mao ang pulong sa Dios. Ngano? Tungod kay ang iyang huna-huna, frontal lobe, kardiya, look pa naman, saturated na with the Word of God. O kini siya okupado na sa pulong sa Dios, o siya okupado na sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Ngano? Because he is inside the power sphere, the operational divine dynasphere nga diin anaa ang sulod nun nga gahom, inner power, anaa ang strength, kaligon, stability, inner happiness, ug ang kalipay, joy, plus H, ug gawas pa niya na he is living totally as unto the Lord and living in the light of eternity. Hinumduman nato kantong edification complex of the soul, ECS, nga unsa batong ang atong gitunan, nagsugod gyud nga foundation ini mao ang Espiritu Santo, o ang unag yung ang niya na, okay, mao ang gitawag og grace orientation. Sunod niya na, mastery of the details of life. Ikatulo, relax mental attitude. Ikaupat, tulo ka kategorya sa gugma. Gugma nga to sa Dios, gugma nga to sa isig katao, o ikatulo, correction, gugma ka na sa right man, right woman,
ug ang ikatulo mao kanang gugma for all mankind. So these are the three kinds or categories of love. Ang kinining edification complex of the soul. Gugma to sa Dios nga Amahan, gugma sa tukmang asawa o tukmang bana, okay? O ang ikatulo, gugma ngadto sa atong isig katao or for all mankind. O ang ikalima nga ang ining ECS mao ang plus H, kalipay nga sulod nun. We are now sharing the happiness of God. So mao kana. So gitawag kini siya nga kanang maong magtutuo nga He is as good as God is good. Kay sige man siya puyo diha, nagpermanente siyang nagpuyo sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine danosphere. Nga naa diha ang sulod nun nga gahom, ana ang kaling-on, stability, inner happiness and joy. Ana siya ay kanang pagkinabuhi totally as unto the Lord, o siya nagakinabuhi in the light of eternity. In short, kanang maong magtotoo is a what? A winner. Mananaog. And he always fixes his eyes toward the goal. Ngadto sa pagka-espirituhanong kanang hamtong, spiritual maturity. Of course, yes, Philippians chapter 3 verse 14 ang gisulti diha. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. So he fixes his eyes toward the goal with ana kanang pagkamalawtayon, pagkamakugihon, mainiton, persistency and perseverance tungod kay hingpit siyang nasayod. He fully knows and is aware sa tulo ka mga kanang ang sa paglaom. Noon naman kabati itong 3 stages of hope. Unsa man ang Grigong pulong sa hope, elpis. So, he is aware of these 3 stages of hope in his life. That is why he is full of hope. Puno siya sa paglaom. Puno siya sa pagsalig. So, mao na nga na siya paglaom. Hope. So, he is always persistent diya sa iyang spiritual growth. Iyang pagtubo ng espirituanon. Tubo. Allah, sige tubo. Way puwas na na. Wanay undang, wanay lingiay. Okay? Wanay kanang paglugak, kanang hinay, hinahanglan. Padayonon, mapinadayonon. Sa mampilo man itong dila nini. Okay. So kinahanglan nga ang usa ka magtutuo kon siya buot nga mahimong mananaw, malahutayon o mapinadayonon. Pinagi siya unsa? Through the daily intake. Adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now, kining maong magtutuo nga itong gisungutan, spiritually mature, is constantly persevering and persistently living. Nagakinabuhi siya sa iyang dili kasagaran nga paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life, nga which obviously makes his life meaningful, purposeful, and with definition. In short, fantastic life. Mabulokon. Kulba hinam nga matang sa pagkinabuhi. O karon siya nagatuman na pinagi sa enabling power sa Dios Espiritu Santo. Nagatuman na sa protokol nga plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Functioning nga mao ang matuod nga asin sa kalibutan o ang reflector kini siya sa kanang kahayag sa Dios. He is the reflector of God's light.
So, inumdum ka sa Salmo 1:3, whatever he does, unsa? Prospers. Muswag yun. Masinsog yun. Now, kining maong kanang mananaog nga magtotoo, maayo gyud siya paghimo og mga desisyon. Good decision maker. Every time he makes a decision, that decision is really good, right, o kanang tukma gyud sa iyang pagka-anak sa Dios. So therefore, he is a good decision maker. He thinks rationally. May pagkabutan gyud siya, sensibly, and logically. Sayon ra siya sa kanang iuban-uban. He is easy to get along with. Kay siya malipayon o may pagkakontento nga pagkatao. He is dependable, trustworthy, reliable, in short, ana siya integrity. Nakita ni mo sa kini mga qualities niya, ingon nga kanang madinaugon nga magtotoo. Ang iyang integrity nga iyang giangkon o gipanag-iya na karon, kini resulta kini sa iyang mga bertud nga iyang naangkon usab gikan sa na metabolize na nga pulong sa Dios. In other words, siya usa na ka doctrinally smart believer. Doctrinally smart. Now, these are some of the results of prioritizing the Word of God in a believer's life. So, ano diba nining mga butang nga itong isgutan nga, kini ang pipila lamang sa mga resulta. Dili magyuni ang tanan. Pipila lang some of the results of prioritizing the Word of God sa atong kinabuhi. How about you? Now, I'm addressing this to you, fellow believer. Are you experiencing it now? Nagasinati ka na ba niya na karon? Or are you heading in that direction? Nagpaingon pa ba ka niya ng maong direksyon? If not, well, let me tell you this. Paminaw. Paminaw maayo. Read my lips. Di magkamagkabasa sa akong litok din, Now, if you are not interested or have a negative attitude towards Bible doctrine, because maybe you would rationalize as, lagi ko'y panahon, mga sagad yung ikabalibad o negatibo ang usa ka magtotoo kung imong dapiton ka na siyang tambong o Bible study nga sama niya itong ibuhat. Mudayon na siya tubag o I have no time or any reason or excuse. Paminaw, hear ye, you are inviting misery in your life. Sabot ka. Dapit ka pagka-miserable sa imong kinabuhi. Ang tinuod mo kini, you are just existing but not living. Nagkasabot ka? In short, you are just wasting your life. Imo lang giusik-usik ka ng imong kinabuhi. Imo lang giusik ka ng imong abilidad, ang imong mga oportunidad sa kinabuhi. You're just wasting. So, produkto rin ka sa imong kaugalingong desisyon. Gusto? Apan, again, it's never too late. Dili pa ulahi ang tanan. Better late than never, but better early than late. Gusto? So, mo ka na nga mga punto nga kung ida ka nimo kung ikaw negatibo, then dili pa ulahi ang tanan. Gikinahanglan nga imo kining matngunan ingon nga Kristohano mo ni atong gisigihan og kanang tukbil o paghisgot kay bisan todo kini ato naning gisgutan atong balik-balikon lagi kay this method of
studying God's Word is inculcation method. Sinilsila yun. Okay. Now, so, sa ako nang ginaingon nimo, kay nagtuon man ta sa plano sa Dios every now and then. Nining atong topic nga the real meaning of life. Now, nga naman yung tuon man ta. Nga naman atong atunaan magyud ni. Nga naman mahinungdanon magyud ang pagtuon. So we will know how to live the Christian way of life. Basta, sa man yung pagkinabuhi sa Kristohanong paagis pagkinabuhi kung wa kaya lamang bahin o unsaan pagkinabuhi kay niya raman sa pulong sa Dios nato makatuni. So, mao na ang hinungdan nga no unsa ka hinungdanon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Dili lamang kay sinimana sa ganahan kundi adlaw-adlaw. Kaya ito na mag-iingon nimo nga Christian way of life dili kini kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. O tungod niya na nanginahanglan po kini og dili pod kasagaran nga paagi sa pagtuman. Gusto? Apan ang magtotoo na siya ay kapilian. He has a choice whether he wants to become a winner believer or a loser believer. Sa prinsipyo ni, it's all a matter of choice. Now, ato na magitunan the fact that a person who believes in the Lord Jesus Christ as Savior, doon na siya ay duha ka mga butanga na hitabo kaniya. Siya nadugtong na hiusa kang Hesus Kristo. That is the eternal relationship. Permanent. O ngayon kaduha, ang iyang pakigambitay na sa Dios. Kini temporaryo kay nga naman tungod kay kini matangtang sa diha nga kita makasala. Kasabot ka na, anak. Now there are these two things nga itong gisgutan had changed that person automatically at the moment of salvation. Sa diha nga siya naluwas. Mao ni makausap gyud. Automatic ang iyang pag-usap. Now, ang usa kang magtotoo nga way alamag bahin ining maong doktrina nga atong gisgutan. Kini siya kanang gubot ang iyang pangunahuna, confused, disoriented, disorganized nga pagkatao, although magtotoo naman siya. Luwas na siya. Dili na na-question. Kaya naman matangtang. Apan ang iyang pagkakristohano, ang iyang pagka magtotoo, malagi, wa matunong. Wa pa man siya kanang ma-oriented sa plano sa Diyos. Kaya so, pagka-oriented niya nga, wa man siya gana. Wa man siya ay panahon, wa man siya ay paggahin o higayon sa tuon sa pulong sa Diyos. Nga itong itawag og spiritual momentum. O lagi, siya believer na. Once a believer, always a believer. Covered by the doctrine of eternal security. Now, usa sa mga gisangkap sa Dios kanato sa matag magtotoo mao ang rebound kana gitawag nato na sa English o grace recovery, grasya nga pagpasig-uli ngadto sa Dios. Now unsay isulti ni Pablo sa 1 Corinthians 3:1, si Pablo mingon, "My brethren, I cannot speak to you as I speak to mature believers because you are still babes in Christ. You are controlled by your old sin nature." So ito isulti ni Pablo, wa pa mo ibuot. So ang usa ka bag-o na tao pag-usab nga kanang magtotoo, wa pa ibuot. Natural, kay baby believer pa man siya, babes in Christ pa man siya. So kinahanglan pa man siya basic doctrines nga iyang katunan. Basic, mga sinugdanan. Okay? Dili to magahi ng kanang kanunon, kundi gatas una. So in other words,
the babes in Christ are not growing spiritually because they have wrong priorities in life. You see? Magpabilin siya diha nga babes in Christ. Babe, bata. Way buot. Kung dili siya magatuon sa pulong sa Dios, dili siya magtubo, ang iyang kalag, then magpabilin siyang kanang batang gamay. Babe in Christ, o way buot. No? So, believers should apply doctrine to experience. Dili kay ang experience to doctrine, dili. It's the other way around. So we should know how to move towards spiritual maturity. Pinagi lamang sa atong spiritual momentum, meaning ang atong pag-build up sa atong spiritual muscles. Kita makatubo spiritually. Now, rebound is one of the basic elements and provisions to live the unique spiritual life. Sa diha nga kini mahimo ning second nature nato nga mga magtotoo din. Diha imong masinati na gyud ang imong pagkinabuhi sa dili kasagaran nga mata nga spiritual life. So, asa ka magpuyo? Permanente nimong residence, operational divine dynasphere. Kini is the believer's place of power, just as the prototype divine dynasphere was our Lord's place of power atol sa iyang una nga pagani dinhi sa kalibutan. So, ingon nga mga magtotoo, ayaw na gyud kalinti kining napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran. Ang Dios mo'y nagsangkap kanato nini in eternity past pa. Di man din na. O kini nasod na ni sa iyang divine decrees. So mao na, isangkapan kita nga mao na awa na gyud tay ikapangulipas nga dili ta maka kabot niya ning atong tumong ingon nga mga magtotoo, spiritual maturity. We don't have any excuse anymore. God has provided every asset, spiritual asset. Tanan nga mga kasangkapan na ito atong maggalamiton na makabot na ito ang spirituhan ng paghamtong. Di man kining mga butang nga atong hisgutan, kining PMA, Perception, Metabolization, Application. Mao ni ang atong mga memory aid nga atong gihatag ninyo as guide sa atong padayon sa atong spiritual momentum. O kadto sa mga Operation Z. Numdong ka nito. Operation Z. O well, it's presumed nga imo na nang kanang nasilsil sa imong limbatakan. O di man ni usab katong tulong ka arrogant skills. Operation JDA. Self-justification, self-deception, o self-absorption. Na well, ako naman kang gipaklaruhan kung unsay buta-sabot ni Visayan. 3 arrogant skills. Ang naguna, self-justification. Ang imong pangatarungan nga imong kanang imatarong imong kaugalingon, self-justification. Ikaduha, self-deception, ang imong paglingla sa imong kaugalingon. Ang ikatulo, self-absorption, ang imo nang pagtutok sa imong kaugalingon lang yun. I, me, myself, wag yun lain. Absorb yun ka sa imong kaugalingon. Mao ni arrogant skills. Tulo. At bangan ka na sa 3 spiritual skills. Ano sa man to? Ninundong ka pa ba? Ang naguna, spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity.
So mo ni atong iatbang ni atong tulo usab ka arrogant skills. That's why si Pablo could not teach the Corinthian believers because they were carnal. Naramagid sila sa kanang naglunang ramagid sila sa ilang mga sala. Carnal. So, under God's discipline sila, kay mga anak man sila sa Diyos. They had mental attitude sins which are converted to strife. Mga panagbingkil. So, giingon nga, they were walking like mere men. Ano sa manibol pasabot ning mere men. Unbelievers. See, naglakaw sila, nagpanagawi sila, nagkinabuhi sila, samas mga dili magtotoo. Kaya ilang magitugutan ng ilang kinaya makasasala sa pagdumala sa ilang kinabuhi. You see? So mo na nga, sa diha nga naay mga sala nga gitinir niya ng maong magtotoo. Karnal lang iyang kahimtang. O kay karnal man, tuwa siya magpuyo sa CD1 o CD2. Cosmic Dinosphere, iyahan ni Satanas. You see? Dito sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. Wala. So sa diha nga muhimo siya desisyon nga tuwa siya sa sod sa gahom nga may dapit nga may gahom ni Satanas, din kanang mga desisyon na sayop di maayo dautan. So kay mo na karnal man sila, they walk like mere men, they walk like unbelievers. So ang tendency nila, kalagmitan nila ato naman sa ningsgutan, ang puruhan nila mahimo silang legalista o unsa matarong sa ilang kaugalingon, self-righteous. And by the way, ang pulong nga walking sa Grigong pulong is peripatao, paggawi. Ang walking dinhi nagpasabot nga not how he walks, how he talks or how he acts, but what is inside his mental attitude. Now, unsay so diha sa iyang alimpatakan. So, ang phrase nga mere men, nagkahulugan kini gidumala kasi mong kaugalingong kinaiyang makasasala. You are being controlled by your old sin nature. You are carnal. So, you are reversionistic. You are living like an unbeliever. Although, kining mao magtotoo is kanang luwas naman. Okay? Of course. Tanang mga magtotoo luwas. Bisan og siya karnal, wa mo tangtang ang iyang kaluwasan. Ayaw na gyud nagkalimti. Magtotoo sila, luwas na sila. Apan ang ilang pagkinabuhi, wa man matunong, wa man masibo sa plano sa Dios. Kaya nga naman, tungod kayo masalalamag, unsa ang pagkinabuhi, husto, tukma, tarong, masibo sa plano sa Dios, kay wa man sila pagtuon lagi sa pulo sa Dios nga naaman, gipatinaw man, gipaklaro man, bahin sa pagkinabuhing Kristohanon. You see, nagsabot ka. So, mawa ang ilang kaluwasan. Di naman lagi na matangtang. Apan sila nagkinabuhi lang yun nga, samas dili magtotoo. Muraging balik sila ilang karaang pagkinabuhi. Apan ang Diyos still loves them. Nagihigugma gyapon ang Diyos ni karnal nga mga magtotoo, like the way He loved them when they were still inside the divine dinosphere. You see? Mao kana ang timanan nato ang kinaiya sa Dios, ang iyang unfailing love. Now, remember always, ayaw gyud kalimti ang paggamit lagi sa rebound technique.
kaning itawag og recovery provision. Now, sa tuwing isulti sa 1 John 1:9, ato na pong balikon. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, right after you rebound, human gyud sa imong pag-rebound, you are back in fellowship with God. Balik na po ka sa imong pakigambitay sa Dios. Di man ina na gyud na. Now, ato magisgutan po itong kining na 1 John 1:9 nga nag-una ang pulong nga if. Ang sabot-pasabot ning if, condition. If we confess our sins, kining if diha is third class condition. Okay. Now, if it were true, mo kanay prothesis, condition. If it would be true, or it would not be true, mo na third class condition. Then, ang resulta is apodosis result. The result of confessing our sins to God the Father. Of course, kita rang mga magtotoo ang magagamit nining rebound. Di ni magpusa, dili magtotoo. Unbelievers cannot. Asking forgiveness, by the way, okay, paminaw niini. Kaya daghan paghihapon ang nasipyat ra ba niining maong doktrina. Ang imong pagpangayong pasaylo, dili na husto. It's not legitimate anymore. God is not asking you for nga mo mangayo ang pasaylo, dili na. It is only confessing homologeo sa Griegong pulong. Original word sa confession is homologeo. Sa ibuta-sabot ng homologeo, to cite, to name, to enumerate, to acknowledge, to admit. Mao na but-pasabot nining confessing. If we confess, kay di man niya, ang tanan natong mga sala gihukman na dito sa cross. Our sins were judged at the cross. So, penance therefore is not needed anymore. Why? Because God does not tell us so. Wa siya mo yung unana nga magpinitin siya mo. Kaya nga the Lord Jesus Christ was already judged at the cross. Mawito tos David, miingon siya nga, diyan sa Salmo 51, versikulo 4, Psalm 51:4, David said, I have sinned against you only. Na, ambot pasabot, iyang gikumpisal o iyang gisugid ang iyang mga sala, ngadtura sa Dios. Now, di man nga kita mga magtotoo, we believers, are kanang royal priests. Harianon kita nga mga saserdote. Sa ibot pasabot nga kita responsable sa atong mga sala ngadto lamang sa Dios. Okay? We believers are responsible for our sins to God only. May hinungdan nga atong isugid ngadto sa Dios only sanglit kita mga harianon mga saserdote. We are royal priests. God is not only faithful but just, but di lang kay siya faithful kundi just, makiangayon to forgive us our sins. Now diha sa 1 Peter 2:24 nagaingon kining maong bersikulo, He Himself bore our sins in His own body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness. By His wounds ye have been healed. Now, tuod, niya usa ka punto nga may nungdanon pagayo. Ayaw na gyud kalimti.
Ang 1 John 1:9, rebound technique is not a license to to sin. Dili ni lisensya sa imong pagpakasala. Kaya na may uban nga mo yung nagsalig ba? Nagsalig nga, bitaw rebound. So, sige sila pagpakasala. No. It is a license to serve, not to sin. Kasabot ka? Lisensya lang na sa imong pag-alagad. Di ka mag-alagad kung dili ka mo gamit niya na. Alagad nga to sa Diyos. I mean. Apan dili ni lisensya nga makabuhat kag sala. No. It's not a license to sin. Kaya abi nimo, sa diha nga si Ginoong Kristo gihukman dito sa cross tungod sa atong mga sala. Ang hustisya sa Dios, paminaw, ang hustisya sa Dios natagbaw. Yan itong gibuhat ni Ginoong Kristo sa iyang pagtubos sa atong mga sala. Thus, makapasaylo na siya kanato sa diha nga kita mo salig, mo tuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Kasabot ka? Ako malikon. When the Lord Jesus Christ was judged at the cross because of our sins, the justice of God was satisfied. Ug maoinungdan, He now can forgive us. Sa diha nga kita mo salig, mo tuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Ug karon aniya naman tayo sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 in God's plan. We are believers in time. Ug ang Dios already has provided us all the assets. Tanan nga itong mga kasangkapan, mga kanang mga assets sa may Visayan, mga kaayuhan, in order for us to fulfill sa plano sa Dios ni ining ikaduhang bahin sa iyang plano. Sabta gina. Everything depends on God's grace. Mara yun. Nagagad lang yun ta sa grasya sa Dios. Grace, as we know, is God's policy. Inumdum ka. Kung si Satanas na siya ay policy, ang Diyos, ang iyang policy is grace, grasya. Kung sa ito'y ibot pasambot sa grasya, di habit ito'y usa ka pastor, akong amigo nga, iya kining define kining word nga grace, Grace, G, God's, R, kanang unsa ka tutoy pag-define niya, grace, God's grace. Ang R is received by faith. Ang A, available to everyone. Ang C, comes through Christ. Ug ang E, extended for all eternity. Ako malikon. God's gift to me. Ang G. Okay? God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. O ang laing definition sa grasya, mao kini. Grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Nakasabot ka na ito? Okay. So, kung malikon nga ang Diyos, nagasangkap na kanato sa tanan nga mga assets aron sa ingon niya na makatuman kita sa plano niya sa atong kinabuhi. Dinhi kaduhang bahin sa plano sa Dios. So ang tanan nagaagad lang yun sa iyang grasya. Grace is God's policy. O God's grace, diin man asa man gyud magsugod ang grasya sa paglihok.
God's grace starts to move in our life from the point of salvation. Yan ito gayon. Nga itong gidawat sa Ginoong Kristo nga itong manuluwas. Naluwas ta. From that point on to the point of physical death na dying grace. So gikan itong panahon nga naluwas ta o sa panahon nga kuhaon na ta sa Dios. Gikan ini kalibutan na o mag-uban na ta kaniya dito sa eternidad. Kasabot ka? Okay. So sa atong pupadayon ni ang atong Kristohanong pagkinabuhi, dili gyud kini musibog bisag gamay na lang ka kanang it cannot move an inch forward apart from learning Bible doctrine. Sabtag yun na. Dili yun ta makairog bisag gamay. Pag-abante sa atong kinabuhing Kristohanon, kunwa kita pagtuon sa pulong sa Dios. Nakita ni mo sa kaminungdan nun yun. Bible doctrine reveals the treasures of God's plan for us. Padayag sa tanan ng mga mga treasures, mga kaayuhan tanan sa plano sa Dios. O sa diha nga kita naga-abante, naga-advance from being babes in Christ to spiritual maturity, diha ragyod kita makasugod sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. Ang ikaduhang bahin sa plano sa Dios is what we have to focus right now. Niini nga itong panahon, right at this point in time. Phase 2. Mao gini nga itong focus. So, 2 Peter 3:18, ayaw yun na nakalimti. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Kanya human na to, mahuman na nga itong kinabuhi, dinhining kalibutan na, God says it's time to go. Phase 3. 1 Peter 1:4 and 5, and unto an inheritance that can never perish, spoil, or fade, kept in heaven for you. Na, tuwa tayo panulundon nga dawatunon dito. Apan ibaw naman ta, this is a separate study. Kining pagdawat na nato sa inheritance. Makadawat lang ta niini atong panulundon dito sa diha nga we have been evaluated already nga itong mga binuhatan din mga mayong binuhatan. Kung katong mga mayong binuhatan nakatuman magyud sa plano sa Diyos itong kinabuhi. If we have reached or attained God's protocol plan for our life, with flying colors, meaning nagmadinawogon kita, we have been a success, we have lived the real meaning of life na diha atong madawat ang atong inheritance. Apan kon wata magatuman, we were loser believers then. Kadtong mga inheritance nga giandam sa Dios, mahimula na nga andumanan. Memorial na lang. Kasabot ka. So this is a separate study. Di lang sa damo. Dig deeper into that. Now, so once we depart from this world, we're going to go face to face with God. 2 Corinthians 5:8. So when we get to heaven, we will be there with our resurrection body minus sa atong kinaiyang magsasala. Wala na tayo kinaiyang magsasala dito. Wala na. Goodbye. Now, so, niya na sa believer in eternity. Phase 3 sa plano sa Diyos. When we get to heaven, we're going to see and come face to face with our Lord Jesus Christ uban sa iyang binanhaw nga lawas o kita with our resurrection body also. You see, binanhaw
nga lawas ni Hesus Kristo o ang ato sa nga binanaw nga lawas. Dito sa langit, we're going to know each other. Mag-ilhanay ta dito. Kaya na ay ubang mangutana, mag-ilhanay ka ta dito? Yes. Now, so, ato ning ipadayon ugma. Kining bahin nining mga puntos doktrina nga kinahanglan atong katunan. So, kaninyo nga mga dili pa magtotoo, ako kang pangutanon, my friend unbeliever, ako kang pangutanon, kung galing mamatay ka karon, naibaw ka bag may langit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan? Now, ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon nga imo ka nang maibawan. You're going to know. Gipangutana ta kay higala nining maong pangutana sanglit mao kini ang labing mainungdanon nga pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon na po kanako usap. Luwas ka ba? Dili question kung sakop ka bag usa ka simbahan, kundi luwas ka ba? Dili question kung nagkinabuhi ka bag usa ka talahuron dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Kaya ang Biblia nagsulti ni kinahanglang maluwas kita. Higala pa akong address kanimo. Kadi pa man kana ako igsuon hangtod nga ikaw maluwas. Higala aron ka maluwas una sa tanan. Kinahanglang mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasala. Matud pa sa mga taga Roma 3:23 kitang tanan nakasala ug hilayo sa himaya sa Dios. Okay? Way tao gyud nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Way bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Mao na gisulti sa Roma 3:10 ngadto sa 12. So, higala, ang imong mga sala, mo hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Kung mo ka na hinungdan nga, dili gayud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka may langit. Dili. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo. Ugani na matay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag nimo og kagayunan nga ikaw may langit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang paghigugma kanato kaysa makasasala pag kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Now, sa dihang si Jesus dito sa cross, namatay siya dito. Ang iyang kamatayong spiritual mo imibayad sa silot sa atong mga sala. Spiritual death. Kolosas 1:14 nagaingon nga mao'y naglukat ka nato o nagpasaylo sa atong mga sala. So sabta kini higala nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayong tabang aron ka may langit. Ang tinuod, gibayran na kana ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa krus. Sa wala pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niyang hatagan ka upulianan dito sa langit. Ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Kung muluwas si Jesus kanimo higala, kana dayo na. Wala si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikan sa lunganan ug karon buhi siya. Ug tuwa siya sa langit. Nanga pangaliya siya alang niadtong nagatuo kaniya.
Gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga mayong danon kayo. Kinimaw si Kristo na matay alang sa atong mga sala, sumala sa nasulat sa kasulatan. Gilubong siya, ug sa ikatulukan law gibanhaw, sumala sa nasulat sa kasulatan. 1 Corinto 15:3 ug 4. Naumatod pa si Hebrehanon 7:25. Ug busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios, pinagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. So pinagi sa pagtuo, higala dawata si Jesucristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan ngadto ni bisan kinsang motuo kaniya. Hinoon sa mas bisag unsang gasa, kanang gasa wa gyud bili hangtod nga imo kanang dawaton. Ang Juan 1:12 nagingon, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinagis pagtuo. Wa nay bisag unsa pang ikadugang niya na, wala na. Piso 2:8-9. Kay pinagis pagtuo naluwas ka mo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo ni ini sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Di man ni pagayo, higala. Ngang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo, mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Kristo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Pagpili higala. Sabtay higala ang pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang ang maong bugtong pagis kaluwasan. Duha ra imong kapilian. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas o ikaw maluwas? O imo ba siya sa likway nga manluluwas o ikaw mahinukman? Busa pagpili. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon, ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko sa pagpainumdom kanimo higala, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namong Diyos, salamat sa imong pagpatinaw kanamo nining kaluwasan nga imong gitanyag kanamo nga walay bayad. Grasya. Salamat o Diyos. Nining among pagtuon sa imong pulong nga na ang kamatuoran ikan sa imong hunahuna, ikan sa imong kabubuton. Salamat o Diyos. Nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.